Carmen mo dia, Carmen tubigon, Carmen tubigon. Aswayan taning ko ande. Pagluto aning humba og kamao ba ta? Kaya mura dugay-dugay na tang magkakaon og baboy da. Kaya nakautang man ta sa itong silingan. Mao ni siya karon ato ang pormada. Mao na itong tirada. Bisag wag ko tayo tirada ko na gyud tayo tirada. Mao na nga syempre mao na ni taod ani na natos palibot niya naganaman na siya og kaloto ato pong additional gamay sagol tubig para makulor kaning tujo sa tagabol pa tujo niya samtang karon nagsigi pa ni siya bukal na nga kuy nahuna-hunaan na amaday koy lapunon di ay lower nga uniform mao to syempre naog dayon laba dayon kay kinabuhi sa kuan pobre ato man tang lihok wa man katabang wa tay kuan washing machine siyempre bubuan dayon nato og powder nga sabon wala siya brand kay may wag mo support na tunay brand diara siyempre matik na hay dayon niya proceed entaron taod sa ato ang giluto ko sa forma diara lami na kay dagway siyempre alright mao na ni siya resulta lami na kinaong binutangan na gamay cornstarch na para mo ispiso kayo mo latok ang iyang sabaw tilawan dayon unsa pay answer alright